Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Siyaro! Siyaro! Mabuhi pa mo! Hukti pagunit ang akong kamot, ubre. Kinahanglan makaikyas kita sa mga taong dotan. Agapito, ihatag na lang nila lagi pangita. Ihatag na ko sa dili. Patyong dapuntan nila. Ay! Agapito, nahadlok ko! Wala mo'y kaikyasan pa! Anin mo napit sa bungaw! Kumuambat mo! Patay niya mo no! Ha! Ubre! Tambiro ka! Mangabak ng tungkaw! Pangsa! Matso, Kapito! Agapito, ikay kisang pitila og macho, Guapito? Ako? Lain kay ikaw. Sorry, ubre. Di kita bagay. Guwapa ka. Batikog na. Dili gyud ka nako, macho, Guapito? Dili. Dili kong bubalibad. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Sinong magsasabing ako'y masaya? Macho Guapito! Sugilanod nga gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera, Direktor Ray Arellano, Spinner Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Ricky Bangis Garing. Galit ka ninyo sa RMN Drama, Macho Guapito! Macho! Guapito raw ako. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!